Welcome to Charlie Chaplin. Ano yun? Unsay do? Bawi. Ano, balsa mo na. Ikaw na ka na! Tres. Usa tingog ba? Tres. Lawan na eh! Usa ang jangkit. Wala, si Jasmine o si Chico. Come on, baby. Wala. Alam, ikaduwa daw lang. Ikaduwa. Ay, nasa kutuwa ko na sa katawan. Lai. Saman mo kaya. Lamlakin mo. Unay. Ano sa? Sige, dali. City, dali. Unsa to? Ay, sa. Welcome to Charlie Chaplin. Ano yun? Welcome to the club. Welcome to Charlie Chaplin Group. Muliyok man kayo. Muliyok. Ato sabon kay Muliyok, Usman. Atong kapo. Buong. Kaya ka sa bungot! Ano ba, Jasmine? Tulong mo na ka buong. Muliyok. Matate. Ibigante mo ako. Ayaw lagi siya. Bantay mo. Ulit ka. Adra. Ako na, Tres. Dulan. Ka, mabutang ka ron. Malay mo pa sunod. Ang sunod mo. Awan, ang kamot ninyo eh. Hindi mo lang ni Bano. Sakto man. Ano man? Ikaw. Size. City. Nanikamot. Ako di magkita anay. Isa na pasata. Oy, karon nakabutatan na. Sunod na ha. Oh, sunod na. Sunod na. Ay, dili. Ang kato nakatog. Ato to tagnaan. Pwede na. Ha? O, yan. Oh. Yan ako. Matate. Ayaw, membro sa bungot. Welcome to the club. Siya to last. Ako. City. Dili to. Ako dito. Para bantos. Ako dito. Dili. Otso. Gabard. Dai po niyang. Gabard. Dai po niyang. Otso. Ay, wow. Yung kapo niya. Skitay. 13. Mailan manikin sa ulahi diha ron. Ono. Dol. Dos. Sana man ang kamot naghapa naman na. Yung wala yung pahit ka mo to eh. 4. The choice. Ikaw Ray. 4 tanong mga puno. Dapat yung lagi tayo. Matate. Kanang ubos sa mata di ay. Piyong. Ayaw ginot yung matay. Piyong lang. Ay doon. Kami matulog. Asa mo matulog daw? Kontra po. Kapgan? Dai. Niko lagi din tayo limpyo. Panalo. Lai. Yan na. Yan sa to. Jisa. Sagaran ko ka Yan Jisa. na nakagawa sa Queen. Bibi. Lang. Mga, ikaw. Ikaw. Unta na. Oy. Tarungan ko do. Bakit lang gaputin? Di ba lang ba kayo? Murag membro sa kita. Oy, pakita. Oy, bawal. Yan na. Sunod. Ikaw. Hindi, uy, 3 ikaw. Oh. Ono. Lang. Nanggigil ka. Ala, dili. Nanggigil ka. Lang. Ay, pumulit.
Gigil ko. Ako si Mr. Suave. Oh, grabe. Pang one time. Pang one time, big time. Wala ka dagan, ibutangan. Pagka kaya ka palo, salita mo lang. Nico. Mandag yun sa pagbutang. Dahil kayo binumangi ko ay. Yahay na din sila og kuan pang hinlo guys so. Dong barak. Anon sa na. Nico. Alimpyo na daw ang person. Di, kalabon. Mr. Flawless. After Ay, basta ko ano, 3. Ito, 3. Ay, ito. Kapag tamo ni, nga ikaw na alimpyo na.